Brothers and sisters in Christ, kumusta og welcome sa atong pamalandong karon. Og ang atong pamalandong karong adlaw sugdan ako sa usa ka istorya sa usa ka iring nga diin ang iyang amo usa ka mananagat. Brothers and sisters in Christ, kining maong iring palangga kay ni sa iyang amo. Every time nga mouli ang iyahang amo gikan nangisda, lainan gyud ni siya og pagkaon, lainan yun siyang isda. Pero, brothers and sisters in Christ, wala mabantay sa maong amo nga kanindi ang maong iring nga ginabahugan niya, dili makakaon sa tibuok isda tungod kay dunay usa ka laaw nga iring nga moilog sa iyang pagkaon. Dunay mga higayon nga katunga ra iyang makaon, dunay mga higayon nga 1/4 lang gyud siguro iyang makaon, o dunay mga higayon nga di siya kakaon tungod kay mahadlok man siyang musukol sa maong iring. Usa ka adlaw mga igsoon, sa dihang gibahugan siya sa iyang amo, miabot kining maong laaw nga iring ug giilog ang iya na pong pagkaon. Apan niining sitwasyon na mga igsoon, lahi ang nahitabo tungod kay na corner ning maong pinalanggang iring ug wala siya mahimo kundili iyang depensahan ang iyang kaugalingon. Pilay istorya mga igsoon, iyang gisuklan ang maong laaw nga iring ug iya kining napildi. My dear brothers and sisters in Christ, nganong kaniman ang akong gi-share tungod kay ang ato ang pamalandong karon gikan sa Book of Joshua chapter 1 verse 9 na kung sa Bisaya version pa giingon dinhi mga igsoon, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo ang imong Dios. Mag-uban kanimo bisan asa ka. Brothers and sisters in Christ, unsa man ang atong gikahadlukan sa atong kinabuhi? Dunay mga tao nga na-trap sa usa ka relationship because nahadlok sila or nahadlok siya nga mawad-an siyang partner sa kinabuhi. Dili niya kaya nga mawala ning maong tao. O mahinungdan nga hangtod karon nag-antos siya nga giabusahan siya sa iyang partner. Doon na po'y mga tao nga doon na untay dagko nga opportunity nga miabot sa ilang kinabuhi. Apan mahadlok silang mukumit kay basig mapakyas sila. So nahitabo, nagpabilin siya sa iyang kahimtang nga doon na unta nagpaabot niya nga dako kay nga grasya sa oportunidad nga miabot sa iya. Doon mga tao nga mahadlok mo try og bag-ong mga butang nga mingon na lang nga nakontento nako sa akong kahimtang. Nga sa iya untang pagkatao, aduna siya gasa, aduna siya talento or aduna siya skills nga mas maabot pa niya ang kaya niyang abuton. Maigsoon ang kahadlok sahay mao ay mopugong nato pagkabuot sa atong mga damgo. Ang kahadlok mopugong nato sa pagbuhat ug maayo. Ang kahadlok mopugong nato sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Ang kahadlok mopugong nato nga mauntay mo buhat unta ta sa angay natong buhaton. Higala karong adlaw gipahinumduman kita sa Ginoo. Magmalig-on, magmaisugon. Kaning mga tao nga kanabang malampuson mga igsoon, kini mga tao mamingon kang walay kahadlok. Actually kung atong hunahunaon, aduna gud ni sila kahadlok, pero wa sila magpadaog kundi ilang gipildi ang ilang kahadlok pinaagi sa ilang kaisog ug ilang kalig-on. My dear brothers and sisters in Christ, ang Ginoo nagpadumdum nato karon tungod kay ingon pa niya, dili ta mahadlok ug maluya tungod kay siya nag-uban nato. Bisan asa kuno ta ana Asya. Ison sa imong kinabuhi karon, unsay mga butang nga dapat nimong desisyonan nga kaniadto nahadlok ka? Unsay mga butang nga gitawag sa Ginoo sa imuha nga kanilang magbaisugon ta moatubang sa mga problema, sa mga kalisdanan, sa mga pagsulay sa kinabuhi? Kaya ang kahadlok mga igsoon sama sa usa ka laaw nga iring. Ang grasya nga gitagana alang nimo, mahimong di nimo makabot, nahimong katunga lang
May mong 1/4 lang o may mong di gyud mo makuha tungod kay giilog sa kahadlok nga naa sa imong kasing-kasing. Maigsoon, salamat kaayo sa pagsunod sa atong pamalandong karon. O kung na-bless ka ni maong video, palihog paki-share, paki-like, o pwede sab ka mo subscribe sa akong YouTube channel para daghan pa mga tao nga atong ma-bless. Igsoon, sa imong pag-like, sa imong pag-share, o sa imong pag-subscribe, nahimo kang kabahin ning maong mission, ang pagpa-inspire og uban pang mga tao og ang pagdala sa pulong sa Ginoo ngadto kanila. Once again, salamat kaayo ug God bless you, brothers and sisters in Christ.